Straight to the point. Now, alita mahigala, balikan na to mga panghitabo sa Senado, mga kaigalaan. Kay si Senator, sa di pa kumuisgot ining kaso bitaw ni ining Avelino case, masubotang minaw nga ni ang mga higalay mga senador, ang ato lang naali makasulti unta ni Senator Erwin Tulfo mga higala, o bisag gani iya mga kaubanan sa iyang grupo dahil nga ayaw lang anak senator, no? Kailain pa sa kay paminawon mahigala nga ingon sa nga og mukanda kunog hearings kay Tano sa Blue Ribbon kunog iyang kwilyuhan iya kunong guyuron. Kani amata civilized maning atong lugar, no? So I hope nga dili po na sobra na sad na. Let's be professional lang, no? Kay lisod sa kay mahimong katawanan ng atong Senado ining kalakihan na unsa naman ang dagana. Kay naman ko'y pamahayag si Senator Erwin Tulfo mahigalabi atong ipaagi sa dire. Asa man to dong kang Tulfo dong? Mao ni yang giingon. Ay man to ang video kani. Papayag na maghihiring-hiringan kayo dyan at I will have you arrested. I promise. Kahit na senador ka, kahit na sinasabi mong matanda ka na, ilang taong ka na sa Senado, try me. Magpahiring ka ng Blue Ribbon ulit. Magpahiring ka. I don't care kung dati kang Senate President, dati kang Speaker of the House, I don't give up. Talagang papahuli kita. Kung hindi papahuli, kung ayaw ng usa, bibit-biting kita, kwikwilyohan kita, palalayasin kita dyan sa floor na yan. Because I am the legitimate Blue Ribbon papaya. My God. Jesus Christ, no? Ginoo ko. Unsa man ning kalakiha mahigala. Sige dong. Kuan ko no ba? Kay siya ko no legitimate day. My God. Bisa okay sige lang, no? Kung mo claim mo nga kamo legitimate na apod mo yung rason. Ato lang in fairness ha. Pareha man doon na may rason. Na may basis kay Tano yun. Sultihan tamo ha, ako na nang i-discuss ganina. Na may basis kay Tano, ang kay Tano Black nga si kay Tano mo illegitimate. Mabitaw mo mag-elect og president because there is a specific provision under the Constitution nga kinahanglan gyud og majority votes of all the members sa Senate. O panalitan dili na legitimate ng kay Tano, ato lang ipaagi og kuan lang, no? I hope in taon manghigala kana na ang kisay may iya mga kauban makasulti sa taon niya day. No, bisan pa og kuan kana sa Asbam Aquino mga tarong pa man na sila, pero buyag ba? Masultian si Erwin, ayaw po na dong Erwin kay kangil adbasad anang kalakiha. Na ato balik ka so sige ko no be i-play ko no dong be. Names. Papayag na maghihiring-hiringan kayo dyan at I will have you arrested. I promise. Kahit na senador ka, kahit na sinasabi mong matanda ka na, ilang taong ka na sa Senado, try me. Magpahiring ka ng Blue Ribbon ulit. Magpahiring ka. I don't care kung dati kang Senate President, dati kang Speaker of the House, I don't give up. Talagang papahuli kita. Kung hindi papahuli, kung ayaw ng usa, bibit-biting kita, kwikwilyohan kita, palalayasin kita dyan sa floor na yan. Because I am the legitimate Blue Ribbon payag na maghihiling. Mo to yung kuan I am the legitimate nga kuan. Sige, anila sa morto dong atong na kuan dong. Okay. Ang atong position anay mahigala with all due fairness sa pikas no nga habig. Okay man, si Tulfo in fairness niya nga siya mo legitimate no kay karon magud mga kaigalaan isigclaiman nga kinsa legitimate. With due fairness mga higala sa duha ka habig, ang kay Tano Black o kang Gatchalian Black, puriha do na mga higalay mga basis na sa balaod. In fairness nila mga higala, but kanang kang kay Tano, do na po siya basis nga mas dako ang niyang basis, constitution ko na. So, I hope na makabadlong ni Erwin Tulfo nga di po na maayo. Nga iya ko no mahigalang bibit-bitin kay siya mo illegitimate o ikaw mo illegitimate, go ahead paghimo sa imong kaugalingon nga Senate Blue Ribbon hearing. Nganong inana man? Simple sila kay Tano mahigala sa ilang ka bahin, maghimo sila sa ilang Blue Ribbon na hearing kay sa ilang pagtuo sila pod mo illegitimate. O si Tulfo sa iyang pagtuo siya po illegitimate, okay. Kamo may gamhanan sa Senate ron. Kamo may gamhanan. In fact, ang kana bitawng digital team sa Senate, magani ikiri mahigala ang live nga
Senate investigation ni Cayetano. Ang kang Cayetano naman tong Facebook gani mahigala kang Amy Marcos. Pero ingon ta nga nganong kasuko man gid kaayo ni Irwin mga kagalaan. Ni ining hitabuan no, nga ang iyang kasuko nga iyang sige ko no balik ako no sa tiyang gingon, maghiring-hiringan dyan. Okay. Na maghihiring-hiringan kayo dyan. At I will have you arrested. I promise. Kahit na senador ka, kahit na sinasabi mong matanda ka na, ilang taong ka na sa Senado, try me. Magpahiring ka ng blue ribbon ulit. Magpahiring ka. I don't care kung dati kang Senate President, dati kang Speaker of the House, I don't give up. Talagang papahuli kita. Kung hindi papahuli, kung ayaw ng usa, bibit-biting kita, kwikwelyuhan kita, palalayasin kita dyan sa floor na yan. Because I am the legitimate blue ribbon papayag na Taon po, no? Sa mga naminaw na turon, yan na ang ngilad ang atong Senate kung mauhon ni Mahigala. I hope, no? Atong ipahikling sa politika, anay kanang kang Irwin lang ba? I hope mabadlong ni si Irwin sa iya mga kauban po. No, nga, ayaw po anak dong kay ngilad ba sa anang kalakiha. Kana sa Cayetano, mga higala, mo insist man gud sila nga sila gyud mahigala. In fact, nga kami mo illegitimate because naay basis nga si Cayetano mahigala mo ay Senate President until now. Straight to the point. Mabitaw mag-elect o Senate President mo. Kay kahibalo laman mo nga naay limitation. Naay Senate pro tempore nga si Gatchalian nga mo ay gi-elect sa ilagong habig mga higala sa habig god sa administration nga kwan sa inon talang Gatchalian Black. May ngumos lang nga kami mo legitimate. Isig angkon magod nga may legitimate. Okay. Atong ipaabot Supreme Court ni. Only the Supreme Court can decide on this matter kung asa ang legitimate gyud, actual na. Kay pareha man doon ay arguments. Pero inunta nga imong kwelyuhan sa Cayetano, ipahuli sa Cayetano, unsa pagpahuli? Unsa may basis nga imong ipadakop? Nanaday bagong basis ron nga ipadakop? Nga ang atong constitution, may gala constitutional rights man ang kagawasan nato. As a rule, di magyud ka pwedeng dakpon kung kay warrant. Unya doon ay exceptions nga na sa naigitawag og warrantless arrest. Di man mo igo og magkandak na Blue Ribbon Committee hearing si Cayetano. Unsa may iyang krimen nga nahimo? Taon po, no? Kana na ang di na lang kumukuan kay kanabang I hope nalay makabadlong ni Tulfo kay bati kayo na, no? Sige lang, debatihan lang og debatihan. Na ay mga arguments na di lang mo abot sa punto ba nga mag-fisikalan, ana. Kay di na sada mao mga sukid tig paminaw. Limang kag-iya ko nung ipadakop. Unsa may basis nga ipadakop? Of course kanang usaa di na mo dakop. Unsa may basis sa usaa imong manduan mo dakop? Kay kami mo legitimate. Mingos kay Tano kami mo sa legitimate. Og isig angkon ang Cayetano Black og ang Gatchalian Black kinsa legitimate, only the Supreme Court can finally say kung kinsa between sa duha ka black ang legitimate nga leadership, doon leadership niya sa Senate. Straight to the point. In fact, ang posisyon sa legal, alkansi gani sila ni Sherwin Gatchalian Andekin. Ang title na ani Cayetano, unyang imo na naon ngilngigas, ano? Og sa imong pagtuo nga, kamo na legitimate, kanas Cayetano doon naman sa basisan, relax lang. Iabot man sa korte. Nya I know nga, kamo may mo, how yun na, kay kamo may backup sa Malacanang, si Cayetano pa may mo adto sa korte, anak day. Mo na yung plangka-plangka, man ako example ba nga, kana na ang, bisag naasay niya ang title, pero ikaw mo oy nabutangan na outside ako lambo, kay ang control na nila. Kisa may magkapalag nga naaman nilang gahom. Kuan lang, kana na ang let's be professional lang. Ayaw lang ana nga iya ko nung ipahuli ngilad na. I hope I hope diri sa kuan magud to be fair lang sa atong komentaryo ba. At least naamay magka-emosyonal sa debate lang, okay lang. Tingali og tan-aw nako kana sa Bam Aquino, okay pa man sila day. Kana sa kuan ba ayaw lang og kanang kuan. Kasi Bamba mura magkalma ra indekin, kamantay ka day.
tingali kung isa may lain diha nga kuan sa majority nila ron nga kuan sa ilang sa kining Gatchalian Black. Bisa si Gatchalian tingali si Win Gatchalian siguro day. Di man naingon nga kuan gyud si Win. Medyo disente naman na si Win sad. Tatambagin ninyo Stulfo ayaw kapalabi siguro kay mahimong katawanan atong Senado anang kalakihan na unsa gud in tao ng daganaw eh. Straight to the point. Magubot anang kalakiha kangilad niya paminaon mahigalag mahitabo na, no? Kana si Cayetano o magkanda ka sa imong Blue Ribbon Committee hearing kay ikaw man maoy chairman karon kana si Cayetano mo kandak ang Cayetano Blacksad sa ilang Blue Ribbon hearing natural na mahigala ako ang kuan ni atong manawag sa ano nga ilang sa kutaw gaway lang program pa ko kay kuan man gyud. Okay. Daot atong kuan diri monitoring. Okay. So kinuni ang mo ni mga kaigalaan kay medyo ngilad kayo nga kuan. Wala ba mohunong gid og tawag no? Kinsa man ninyo si panawan ay sa kog tawag gaway lang program kay di ko katubag ikaduha na gigamit nako akong cellphone sa monitoring nako no sa atong YouTube o sa atong Facebook. Okay. Oning hitabo ami ngilad kay tan-awon og maahon ni. Medyo nakuan ko ining pamahayag ni Erwin. I hope mabugnaw lang ulo ni Erwin ining hitabo of course kay bida pala na ko ngilad kay tan-awon mga senador mo diha gipili mo sa katawhan. Pag debate mo debate lang. Demokrasya man ta. Og ang imong posisyon mao ni kamoy sakto, kamoy legitimate. Okay, kamoy legitimate. But kila sa Cayetano doon na po sila basis nga sila mo illegitimate. Parehang mabitaw nang magdebate man ang moabot bitaw sa korte. Tuon kay lain-lain ang posisyon. So while naataan ang pangutana, relax lang. Upabot ta sa husgado nga mo decide. Asa ako nang giingon mahigala ko man nang gidiscuss nga back to basic ta atong i-discuss pa ning kaso mahigala ni Abilino versus Cuenco. But when the Supreme Court decides, we have to abide, we have to obey, we have to follow sa decision mahigala sa Supreme Court. Sila may final nga kunana. Sports lang. Naman tayo katarungan, na may katarungan ang pikas o pikas. Pero inon ta mahigala nga kuan. Nganong, unsa man gyud ka kuan? Unsa man gyud ka suko si Erwin Tulfo, suko gikas Erwin. No? Og anong suko? Tingaling ito ba ko lang total og kanang suko siguro sa kay mas ang pasangil mo ni Erwin grabe man sa gutong pasangil ni Erwin kadawat og malimalitang kwarta duha may iyang pasangil gud malimalitang kwarta og nagdeliveran pagbabae grabe po ning mga 18 Marines. Deliveran mahigalag malimalitang kwarta plus babae pag so kung bakako ning 18 Marines okay bakako na sila bakako magana pero ingnon ta nga kanang imo pong kaladkaron si Cayetano my God ako i-evaluaton mga higala ha prangka lang pag-istorya si Cayetano doon na mahigalay basis sa balaod. Okay, si Win Gatchalian, in fairness may gala, doon na sa basis sa balaod. Pero imo ba yung timbang-timbangon may gala, mas bugat ang basis ni Cayetano. Pero in fairness, mga naminaw na to karon katong naasap, bingon niya, mas bugat Gatchalian. Sige lang, okay lang. Ato ipabot Supreme Court ni, wa may nadag-anan sila si Cayetano, tinuray lang nga sa gahom diha. Bisag naan niya ang title may gala, pero sa ako nagingon, wa may nadag-anan sa gahom, mas gamhanan magyud mo diha. Pero inunta nga mag-away diha nga mag-kwilyuhay mga kigalan bida mangilad ang atong Senado kasubong pamalandungon sa atong Pilipinas anang kalakihan. Straight to the point. Tubaga lang og wingon mga kuan kining mga 18 Marines mga di tinuod ng ilang gisulti tubaga lang. O di tinuod na mali-malita. Sayon na ba na i-refute lang sa 18 Marines kung di na tinuod ng ila? Example kay Stulfo, gidadag babay, gideliverag babay sa Shangri-La Hotel. Kanang Shangri-La 5-star hotel, doon na mga CCTV, nga di man yung susihon. Hindi kin. Simple naman na. Unsa tong usa ka hotel pa nga, gidadaan?
Duha man ni ka hotels nga kuan, gideliveran og kuan. Simple naman na, naman ninyo tanan gahom. Ang NBI naaman ang cybercrime unit sa pulis, natanan ang resources government. Nganong hantod karon man yung susihang CCTV. Kana ko susiha ha. Ako pagduda day humanan ni tan-aw nila original maging picture di magin limod ni. Kindly check the picture if it is original picture, is it an authentic picture or an AI generated picture. Kindly check. Naman ang NBI, sayon kayo ninyo eh. I-check kung AI generated ba ang picture or original picture. Then tell us. In that way, you can already controvert the allegations made by the 18 Marines. That's simple as that. Kasi ako, ko nga, kinilang mga pictures ng mga video, AI ni. Di ta mo tuo sa 18 Marines. Pero, wa mo ka, refute nga AI, no? Kaya original na yung video, no? Authentic nga mga pictures o video. Ang ako lang ba, sa mga namina na ito karon ha, walay personalan lang, isa asa mo nga habig ron, di maayo nga inyong tag, iyang ipadakop ko no sa Cayetano, sa may basis mo ipadakop. That's number one. O dili ko no mo dakop, iyang kwilyuhan, iyang kaladgaron. Kung sa may kasulti sa mga tao, katawhan Pilipinhon nga magtanaw sa atong Senado o ang katawhan sa tibok kalibutan. May man og boxing ring ng atong Senado. Kanang let's be professional aning kalakiha. I hope ha, in fairness sa pikas nga sa Gatchalian Black, si Win Gatchalian di pa man ingon niya kuan gyud ato. Punto por punto lang ni ato. I understand si Win Gatchalian okay pa man iyang nga pagkatao di man ni kay putong siguro. Bam Aquino sa akong pagtuo may gala okay na mari mas bam na to oroy day. Okay man kay istorya bam. Sultihi taon niyo Tulfo ayaw in taon anak mo. No? Debate lang ta. Pulos na basis. Debatihon ta lang na. Liman ka na. Inana kahawod mga higala ngilngiga no? Kangilngiga. Sus Ginoo ko. Muratag makapanguros mga kaigalaan. Ako mo yung nagipangilog-kilogan sa statement mahigalang Erwin Tulfo. Total og sayop ng 18 Marines, simple ra gyud na kayo. Unsaon niyo pag-refute ng pamahayag sa 18 Marines? Ako mong tudluan ha, simple ra kayo. I-check ng ilang mga pictures, i-check ng ilang mga videos kung AI generated ba na, butang-butang ra na, AI generated or original gani na, problema gyud ko. I-challenge pa kanang 18 Marines. Sayon man na, usaban nga, ang pamahayag lang dito sa Shangri-La si Erwin, dito gideliver ang kuan, lahi tong gideliveran sa mali-malitang kwarta. Lahi po itong gideliveran sa babae. Katong gideliveran sa babae, Shangri-La man na, Jesus my God, kanang Shangri-La may 5-star hotel ka na. Kumplito ka na og CCTV. I-check ng CCTV camera og tinuod bang gideliveran o babae Tulfo og wa ba? Og wa gani delivery, bakakon ang 18 Marines, bakakon. Ngano man i-check ng CCTV kasayo na i-check ko. Unsa nang usa ka hotel ay Maidas Hotel? Maidas Hotel. 5-star ba po na? Basta ako na kining Shangri-La sigurado ning 5-star. Bat kining nang debate lang tayo, debate. Lain-lain mata ako bitaw. Kami mga lawyers, ako mga classmates ay kalabahin man mi. Nalain-lain mga opinions, pero mag-amigo lang gipunta. Debatihon ta lang ni. Mo bitaw ako giingon. Ako opinion bahalag malahi. Dito ako opinion sa dito pa ko CDN Philippine Daily Inquirer, ako ray columnist, balahi akong opinion sa tanan columnist. Wa mo kay problema. Nga naman, confident man ko sa kong stand. Kaya man akong dipinsahan. Karon ari ko sa pamantalang the Freeman, ako ra usahay. Usahay, magkapareha may mga opinion sa uban, pero usahay, ako ra usahay. Di, okay lang. Ano man. Kasabot pa ko sa kong argument. Pero ingon ta nga ngilad pod kayo. No? Anang sitwasyon na mga kaigalaan. Kinini ang ug di natutuuhan ng 18 Marines. Sayon ra lagi na asa ko nang giingon lagi kanang 18 Marines magud pagsulti nila substantiated with pictures, substantiated with videos. Sayon kana ni matibag sa NBI. Naman kompleto mas lana.
I-check og AI generated ba? Kamao gani mo technician mo check gani. Gi-check na nagpa-check na ko sa technician. So far mga higala dili AI generated. Kanang mga na double check din mo names. Kamao man mga IT na mo check og kuno AI generated man di ba? Tuo mo Madriaga, Ramil Madriaga, wag ito picture nga gi substansit day. Ngayon, Ramil Madriaga nag-deliver ko kwarta dito. Nabay picture nga gi support wa. Ba't kining itin man so deliver may kwarta dito. Naay picture. Tanawa ang picture kung butang-butang ba, AI generated ang picture or tinuod hasta na mga videos. O kanang gideliveran og malita, ma-check na. Labi na yun, gideliveran babay, butang-butang na inyo, ipauting kayo ng CCTV sa nila. Og naaba ko ng pitsagwa. Isog yung kanay ba? Wala tinuod nga isog. Ibutang sa lugar ba? Pastilan mahigala. Kini mga video ha, naghakot tayo sa mga malita. Unsa man ni? Kini ni ang AI na generated. Wa gyud pamahay NBI to dunay. Kani istorya ta tinuod ba ilan na ni check day oy. Og kay AI generated pa dugay na ni pagawa sa binuang na. Di na tinuod na hanto nun wa gyud sa kay isog statement ana. Because kini mahigala mao mga videos og mga pictures authentic. Mo nay problema ndako ron. So ang ato lang ba nga kuan lang ta kanana ang atong ipabilin ang pagkadisente sa atong Senado, magdebate okay. Kay demokrasya man ta. Pero inon ta mahigala nga kaladkaron kuno niya ngil-ara na mura ko gipangilog-kilugan akong kuno. Mo ba? Ayaw, pagkanda kog imong Blue Ribbon hearing, committee hearing kay ikaw legitimate sa imong pagtuo. Ato lang sa respetaran na. Asa ko nang ingon magkalain sa opinion pero respetaran ako ang opinion ninyo sa uban. Nya lahi po ning akong opinion. Kung kinsa may nasakto ani only the Supreme Court can say that. Ana lang. Pero inunta nga imong kaladkaron ayosad. Bati kina even sa Gatchalian Black mo appeal ta nila sa mga kuan dito nga badlong-badlong nga sa niya ayaw puno anak kay manghil adto paminawon. Naunsa atong Senado ang kalakiya. Okay. Nakuanan ko sa kuan god murag nangilalan lang ko nga naminaw mahigala o nakuanan ning iyang kalaki nga inana ba, no? Pwede masad og mo kuan ka, no? O, pwede masad og manghimakak ka na sayo na panghimakak lang pero ang problema kung ebidensya mo duot gyud nimo kay kana kung istorya o sa kabutang na ang ebidensya mo manay mo kuan gyud mo manay mo pako nimo kuan lang paita kay yang giingon may kay sila legitimate nangisog gitaon siya og mangisog ka nga ikaw may legitimate pangkaplangkang istorya ako na lang gidiscuss ganina og bingon kag title mayon kag legal basis ni Gatchalian okay dunay legal basis Gatchalian ya mo na ilang gipadako okay ato respetaran Abilino case Abilino versus Cuenco okay but do na ba legal basis kay Tano labaw pa do na og imong timbang-timbangon makagalaan ang legal basis ni sa Gatchalian Black o kay Tano Black balikon ako mas ligon ang basis kay Tano Black pero sila mo'y nabutang ining kalakiha nga kuwang sa gahom. Inikabot ani sa kuwan. Mo na kung yun, sila pa'y mo adtog korte hinon na ni. Ana lang, no? Mo na, bisa ako may mo advice kay Tano, okay, question nga nas korte. I-question nga nas korte, then in the meantime, sila mo'y haod, sige na lang. Total, nagtanaw man, take note lang ang katawhan. Ang katawhan lang mo, kuwan. Mo na, ang mga tao nga naminaw na koron, ayaw usiki ang usa ka adlaw nga kita mo'y haring lungsod. Kita mo unsay mga panghitabo after? Unsa man ang adlaw nga kita mo'y haring lungsod kanang eleksyon. Straight to the point. Muna nga kanang panahon na ayaw ibaligya ang imong katungod. Ayaw ibaligya ang imong boto, ang imong prinsipyo. Aron makapili tag tarong. Kay lisod man kay makapili kag usa ka kuan diha gumikan kay dunay monetary consideration, magmahay ta ni kahuman. Paita ning itabo ang mga sugid paminaw. Sus, Ginoo ko. Naunsa.
Unsa may ka nasuko sa kisay legitimate niya ang pikas di legitimate or nasukan ani katutuang expose gyud sa Marines. Paminawon ta kuno gamay tong sa Marines dong be. Unsa to na pasangil sa babae di apil to kini go mga tao no marites pug gamay ni mga tao gud gamay ha. Pag-ingon gideliveran og mali-malitang kwarta di pa kayo kuan. Pag-ingon gideliveran babae mga tao. Ay pagpangatawas mo tao. Haman tong porsyon na dong kanay. Kani sige daw be. Nabanggit ko po 'yon para lang magbigay ng example na hindi lahat ng alam nila ay nailagay po dito sa affidavit. At nabanggit ko yung example po na 'yon dahil napakabigat po na krimen 'yun eh. Yung human trafficking, I think, under new law 11362, punishable by 15 to 20 years, plus perpetual disqualification to hold public office. And isang mataas na opisyal ang gumagawa noon. Ang sabi pa nga ho nila ay minsan, nagpapakuha ng 5 babae, pagpipilian niya, yung hindi niya nagustuhan, bibigyan niya ng tip, then maiwan yung napili niya. No? And it did not happen once. It did not happen twice. Marami po. Sa Maidas, minsan sa Shangri-La. Sinabi lang sa iyo yan. Sinabi rin po pati pangalan, no? Hindi, kikinuwento lang sa iyo yan. Opo. Ang ibig ko sabihin, sino makakapagpatunay kung sino yung binabanggit mong opisyal na yan? Nandito po yung dalawa na naka-experience. Kasama ho silang naghatid nung babae. At Teka, ilang pagkakataon? 2? 2 beses po na So, mamimili siya mula sa 5, ganon? minsan 3, minsan 2 ang dadalhin po. Namimili muna siya. Namimili, and then yung napili niya, may iwan doon. At alam po nila kung sino yung mambabatas na yon dahil hinahatid po nila sa kwarto yung babae. Okay. Yung siguro kung sino na lang nakakaalam kasi sinabi lang sa iyo, mahirap naman 'yon. Baka mamaya mabanggit mo hindi naman totoo. Yung magtapat na lang yung talagang nakakita ng sinasabi mo at patunayan po ninyo na ang sinasabi ni Attorney Baligod ay totoo. Your Honor, ako po yung naka-experience doon sa Maidas. Pwedeng paki-detalye po ninyo? Your Honor, unang dumating po yung VIP. Sino po yung VIP? Si Senator Erwin Tulfo, Your Honor. Dumating din po yung 2 babae. Inakyat po namin doon sa president. Akala ko 3 pinagpipilian, pinakamababa, 5. 2 lang pala. Yung sa akin po, pero maraming beses po yan. Hindi lang po sa Maidas, meron din po sa Shangri-La. 5, 3 po ang dinadala. O kulang ang nabalitaan mo. Sabi mo kasi 2 beses lang, Attorney Baligod. Ayon sa kanila, maraming beses. Saan lugar? Yung na-experience ko po sa Shangri-La po at saka sa Maidas po. O sino pa sa inyo? Meron pa sa... Sa akin, Your Honor, sa Team EC, namomonitor ko rin, Your Honor. Kasi nandyan lang kami sa paligid, saka sa Viber chat namin, na nandyan na, dumating na sa lobby yung babae, i-guide nyo na. Ganun lang po yung experience ko po. Ganon din yung pangalan ng binanggit ng kasama mo. Okay, pause dong. Ang sa may nasukan ni Tulfo dahil kay sila legitimate, kami legitimate, himo gani mo inyong Blue Ribbon Hub. Kalagkarin kita. Mo yung nasukan ang legitimate sila or sila mo oy kay kana mo yung isyu legitimate kaysa legitimate ato nang debatihonon pa na o niya ato isang at Supreme Court na or kini mo yan nasukan ning pag-deliver babae dahil. Isa man ang legitimacy mo yung atong gikasukan o ang lahi, ang unod ani. Sayon naman baka ko ni mga Marines. Ha? Ana lang. Pilay paglimod na baka ko ng problema gud ang ebidensya. Ipakuha ng CCTV sa Shangri-La. Ha? Tanawa ng mga kuan sa Shangri-La. Aron maklaro kana mga staff sa Shangri-La makatestify man na way baka kay lang. Og niya to Bastulfo kay minyo wa man matustulfo baka ko ang Marines. Ipa-check ang CCTV.
O bakita ang CCTV, wa si Tulfo, baka kon ang Marines. Ha? Sayo na na. Hasta ning, kuan ay, kini pong, ang satong kuan dong, baka kon ning Marines kumahon, anak na lang. Pero katong interview sad sa Viva Hot Babes, names, tanawag na, bakakon sa tong taga Viva Hot Babes, tanawa. Haman tong kani, bakakon sa ning babayhana, be. Asa man, sige ko no. O local? National. National? So, ibig mong sabihin nakahilera sa mga senador, ano, ganyan. Meron po. Senator? Senator. Naku po. Iilan lang ang senador, naku po. Ala. So, iilan lang. Si senator. Magkano Ay, si in-offer ni senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Paldo na. Ng 250 to 300. 250 to 300. Wala pa po. Ganun ang senador, ano? Grabe, no? Napaka, ano, no? Opo.